manaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinunan. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo og sundon ang tanan nilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang hiwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapasa nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawa og unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahuro nila sila didto sa mga merkado ug nga ang mga tao mutawag kanilang magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan man nagsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw taga sa bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw usa kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, sa ikaduhang higayon, good morning na usab kanatong tanan. Lingi ang inyong mga tapat ug ingna nga good evening. Ngit naman good evening. So karon unsa may atong pagtulunan karon? Ang atong pagtulunan matud pa ni Kristo, ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. So unsay pagtulunan? Gabahin sa pagpaubos. No? Doon ako gika-istorya nga lay minister sa gahapon sa among sharing, no, niingon siya, "Pader, magpaubos lagi ko, pader, kay pobre man ko." Kay pobre man ka, magpaubos na ka. Wala man na siya problema, pero kulang na siya. Tungod kay ang kapobrehon o ang kawadon o ang kadato, dili mo'y basihan kung angay ka bang magpaubsanon o dili. It is not a matter of whether you are rich or poor na mag-practice ka sa Christian values of humility. Kay ang pagpaubos, unsa man, mao ang kinasing-kasing nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, kung dato ka o pobre ka, pero nagtuman ka sa kabubuton sa Diyos, mapaubsanon ka. It doesn't necessarily mean nga kay pobre ka, magmapaubsanon ka. Kung madato ka, pwede rin kang magpahitason. Dili na mao. Ang tinuod nga mapaubsanon, mao kadtong nagsunod sa kabubuton sa Diyos. Sample, kanang manggihatagon ka, mapaubsanon po ka anak. Kanang manggihatagon ka, nagpaubos man ka anak. Nganong nagpaubos man ka? Tungod kay sa diha nga nipaambit ka sa mga grasya nga imong nadawat, gikalimtan nimo ang imuhang kaugalingong kaayuhan ug maoy imong gitan-aw ang kaayuhan sa uban. So kung ang kaayuhan na gani sa uban mo imuhang tan-awon, nagpaubos ka na anak. Klaro? Klaro wala. Mingon na ko ka nga, ay sagdira. Mingon, labi na mo ingon ng imong asawa nga, labi na no, mga kapitan. Modool man lagi ng mga tao sa kapitan, kay mga yung ginabang. Nya mo ingon ang imong asawa, kapitan nga, so sige, nagbalik-balik na yung mga tawanan na, nadanag na. Sige, nagbalik-balik, di nakamalong maning kamot na. Mingon na ang imong asawa, Kap. Sa may imong isulti, Kap, may ingon kang bitaw, no? May ingon ka na, dili. May ingon kang asag din na doon lamang. Basta kinaatay ikatabang, mutabang, regulta. No? Kato man yung katungdanan nga mutabang, mutabang, regulta. Adili, magulog na sige, nagbalik-balik ng mga tawanan.
Oh, bahala pag ikapila pa na nagbalik-balik. Unya ada tamuhatag og dili og wala na tay ikahatag. Klaro? Diba kap no? Ano man, kayo mo na yung uban nga, ukiri kayo si kapitan, kana lang yung asawa. Oh, nga naman mo nga ang asawa ang bagulbol man. Kay dili man si kapitan mao'y nagdalas budget ang asawa man. Ang asawa mao'y nakabalo kung hapit na mo ma-short o wala. Muna nga usually, ang bana hatag kay hatag na gyud na. Ang asawa may gikuyawan. Nga naman, mahurot na ning atong budget ini unsa na pula may atong ibayad sa tuition inis mga bata. Di ba? Klaro? Tinuodon dili. Natural mabagolbol gini mga asawa kay sila may gadalas budget. Sila may nakabalo og hapit na mahurot ning atong mga kwarta. Dito na nga mga asawa, natural na gina sa asawang mabagolbol na. Pero ikaw pod, no, ikaw pod tan-awa ra. Ayaw kahadlok ba? Tan-awa nga kining tanan, mao ang imong pagpaubos isip usa ka amahan sa barangay, sa lungsod, sa probinsya o sa nasod. Kinahanglan nga isip amahan sa probinsya, sa lungsod, sa nasod o sa barangay, mapaubusanon gyud ka. Muna gitawag sa English og go down to the level of your constituents. Klaro ba? Kung sabi ni saya ni anak, go down to the level of your constituents. Buti pasabot, kanaog ngadto sa level sa imong mga sakop aron makabalo ka kung unsay ilahang gibati, unsay ilang gikinahanglan, unsay ilang mga kasakit, unsay ilang mga kalipay aron sayon kaayo ang pagtubag nimo kung unsay ilang panginahanglanon. Klaro? Oh, muna ha. So muna siya klarong mapaubsanon. Unsa pa may kuan kini laing sample. No? Pila ra may sweldo sa barangay? Kanang sa mga kagawad, naabot ba nagtag 80,000 na kuan na? Kanang sweldo sa barangay nakaabot mo tag 80,000 wala. Gamay ra na kaayo. Gamay ra na kaayo. Unya, naapag buntag sa iyo pa magdanga-danga na sa inyong balay kay mangayo na sila. Nik action ka palang ganig file sa imong kandida sa inaanay na ngayo. Tinuod dili. Tinuod na. No? Sado pag on boto na hunaon nimo kanang honorarium sa barangay, gamay ra gyud na kaayo. Dili na mo magkapadato nimo. Pero nganong ang uban kuan man gyud, mugasto man gyud dako para ra gyud makadaog. Ngano mang uban nga kinahanglan gyud ang mudaog ini. Tungod ba na sa honoraryo? Siguro tungod sa honoraryo pero gamay ra ng honoraryo. Ang pinakadakong rason gyud ana nganong dili gustong mapobre ka pero kag unsa? Garbo. Dili gustong tawgon nga lupig. Tama? Pila ra man inyong honorarium sa barangay? Pirti pangdaghanang mangayo. Magtago-tago na lamang gani usahay ni mga konsyal. Magpalimod na malamang gani. Inawala diri. Ang asawa gyud magunag-unag ingon nga, Inawala diri. ano? Ngano man, gamay ra kayong honorarium nya daghang kay mangayo. Pero dili na mao rason ngano nga usahay binukbukay na ning uban tungod lamang sa politika. Unsa may hinungdan? Garbo. No, klaro? So, unsa giingon ni Kristo? Kinsa katong magpaubos, ipataas. Kansa katong magpaubos, katong magpataas, ipaubos. Nya unsa ipasabot og magpataas? Garbo na siya. Subot ipasabot de gusto ni Kristo nga dili kita magbaton sa bisan unsang garbo sa atong kinabuhi. Magpabilin kitang mapaog sanon. Klaro? Sus mo, may ba klaro wala? Dito ko usa ka barangay kagahapon. Dito ko sa barangay, ila ko isulti ang lugar ha. Dili po na ako isulti ang kining babae ba o lalaki. Doon na rin iingon ako, Jabadir. Nagkaila ka ni Kuan. Oh, kaila ko nga naman. Di kandidato man to siya Kuan. Oh, kandidato.
napildi. Nganong napildi man? Gigabaan dagway na. Ito nga naman. Gidaot man ka anak pirming babae na. Babae na. Nakatawa ako. Dili po siguro ikon po day anak. Dili kini bitang dauton ta. Ha? Kining dauton ta. Ayaw gyudayon o ka-high blood anak. Pagpabiling mapaubsanon. Nga naman, tungod kay ang kung dili tinuod ng ilahang gisulti, nganong masuko man ka? No? O kung tinuod man gani, nganong masuko man ka? Kung dili man gani tinuod, ayaw kasuko. O matinuod, ayaw po kasuko. Nga naman, tungod kay kung tinuod ng ilang gisulti, pamalandungi ka ng ilang gisulti o usba ng imong kinaiya. Klaro? Kung tinuod ng ilang gisulti, pagbago sa imong kaugalingon, dili maayo, mas maayo manggani na, nga nakabalo ka nga ingon ana dahi ka, samtang buhi ka pa. Nga naman, tungod kay dako pagkag-chance nga makahinulsol ana. Kay kung ana baka masayon nga ingon na ika ni ana, unya tuwa na kas purgatorio, saon pa man nimo? Tuwa na ka dito, gidaoba na ka dito sa purgatorio, mo ba'y pagkabalo nimo nga sayop ditong imong gihibo. Mas maayo nga buhi ka pa, mas maayo nga buhi pa ka, makabalo na ka kung unsay mo mga sala, aron sayon kayo alang kanimo ang paghinulsol o pagbago sa imong kinabuhi. Ang makahimo ana, mapaubsanon ra biya gyud. Kay kung mapahitason, dili biya gyud mo dawat. No, kabalo kung sige gibuhat sa uban ka magpahitason, muhilak na mas ginhawa. Pagkabalo gyud niya nga gidaot day siya, hihilak maayo kay ano man, nag-uol siya kay gidaot siya. O ang uban nga dili kadawat nangitag away. No, sulungon ng balay nga nagsulti ni ana. Nganong masuko man ka kung di magani na tinuod. Kung dili magani tinuod ni ilang gisulti, nganong masuko man ka? O kung tinuod man gani, nganong masuko man ka nga tinuod man kahana? Ang imong buhaton, hinulsulin ng imong sala, pangayog pasaylo, aron ka makalingkawas sa mauni mong sala. Amen? So muna siya. Nya kanang tanan, mahimo lamang na sa usa ka tawo nga mapaubsanon. So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, mamalandong gitag maayo. Pangayoon nato sa Dios nga unta makatuhok ng kasing-kasing mga pagtulunan aron nga pag-abot sa panahon nga hukwaon na kita sa Dios ang gingharian sa langit bukas alang kanato aron ang kinabuhing walay katapusan atong matagamtaman. Manindog paliho.